Maayong gabi mga boss. Time check 7 PM. Another overtime installation na po din sa Toyota Raize sa atong top of the line nga Keon Sondra by LED projector tricolor ni siya mga boss. 3 inches diameter, 100% plug and play lagi ni. Wala tayo giputol sa mga wire para di po ma-void ang warranty. Pag activity sa Highbeam sa ni client, separate ni siya sa headlight. Switch on, switch off ra gid ang buhaton ni bossing. Kini yung output ato karon mo ni naka high beam na ni siya. Mo ni indicator nga naka high beam. Try ta sa sulod ang output. Okay, walay error sa dashboard. Buhaton ni bossing. Switch on ra gid. Sayang daan nga switch off. On, all weather color ng warm white. Second nga on, high beam sa golden yellow. Off on, super white. Next on, high beam na pod sa all weather nga color, golden yellow. Off, high beam. All in one, 3 in 1 na ni siya mga boss. Kana wala kay pangitaon ba kay og kung mag-ulan man ganing, so di na kay nato maklaro ang dalan, so golden yellow ang atong gabi, atong piliyon. Pero clear lang ang weather, so diyan ita sa super white. Available ni siya mga boss ini sa Andres Auto Accessories, atong location sa Zone 7 Baraupol Diversion Road. Do lang kita sa dalan, kapit sa Welcome Depot. Pa-reserve na mga boss, kay hapit na ta ma-portang tong stock. Message lang sa atong page sa Andres Auto Accessories, Cagayan de Oro Brands. Okay mga bossing, peace, thank you.